Nalisdan sa gugma og nalisdan sa kwarta. Kay karong panahona, puwerte ng pagkakrisisa. Utong utang ray ni dako. Ni dako ang utang og ni gamay ang income. Naglisod ko, naglisod ka. Naglisod sila. Naglisod tang tanan. Nagkalisod tang mga gipang lista. Ang uban gilisdan sa gugma. Pero naay kwarta. Ang uban gilisdan sa kwarta. Pero naay gugma. Sakit kayo mga palangga kay ang uban gilisdan sa gugma, gilisdan pod sa kwarta. Pero kinahanglan nga ato ang sabton ang panahon. Kay ang panahon na gani magbuot, kutob na lang kita sa pagbagotbot. Ang uban nagbagotbot kay wa kasabot. Ang uban nakasabot, mas gipili nila nga dili na lang pag magbagotbot. Kay ang grasya moabot og malipay na kita og mahanaw na ang bagotbot. Pagkaluoy nako nga way gugma. Pagkaluoy nako nga way kwarta. Galisod ako sa pagpaningkamot. Galisod ako sa jutay nakong abot. Naglikay ko nga magmagbagotbot, magmag. Gipilit na lang nako nga mosabot. Kaysa magbagotbot, ang akong aping pirmi lang magkulis maon. Og ang mga tao dili na unya makasabot. Ato na lang dawaton ang tanan nga kalisdanan bisan nalisdan na taning kalibutan. Lisod dawaton pero mao kini ang kamatuoran. Nga nahanaw na ang tanan. Kagawas ka naglisod ta sa kwarta. Naglisod pud ta sa pagtuman nga atong ipakita niya ang gugma. Nga maoy molabaw pa sa kwarta. Lisod na ba gayud ka ha? Palabaw ang gugma kaysa kwarta. Lisod na ba ka ha? Ipatigbabaw ang pagminahalay. Og ang pagnegosyohay. Pastilan dolor. Dili na nako ni makaya. Kaysa tinuod lang, puwerte na gyung lisura. Dugay na kong way kwarta. Dugay na ko nga way gugma. Mao nga dugay na ko nga nag-antos og ning dawat sa tumang kakabos. Bahala na laglisod, basta malipayon. Kay Bisan kami lisod. Bisan kami way kwarta. Mahimo pa namo mo katawa ibabaw sa baga kaayo nga problema. Ang uban nga naglantaw na minaw naglibog na. Kung unsa gi sulod unod aning balaka. Kay kining balak ta karong hapuna. Daghan ang nabalaka kay otro pod nga way gugma, wa po'y kwarta. Joke lang na, mga palangga, aron mga tawata. Kung makadungog mo og joke, katawa mo. Kung ikaw ang nag-joke, ayaw tong sakit. Ayaw tong sakit nga joke. Kay kinsa naman lang uni ang mga tawa. Kung ang imuwang gi-jokean, nasakitan na. Kung ikaw ang gi-jokean, mamahimo pa ba ka ha? Nimong mukatawa? Mamahimo pa ka ha? Nimong malipay? Kung ikaw nasakitan na. Mauna, mga palangga. Lisod kaayo magpaubos. Bisan pag muingon ta og lami magpaubos, pero naagi niingon nga lami pod ang magpababaw. Matod pa, puli-puli lang ta. Karon ako'y ubos. Ugma, ako na sa ibabaw. Ay, sakit kayo, mga palangga. Kay kumudag ko, mga palangga, ang kalibutan sa akong kasing-kasing ko agas ug muulan dayon ang akong mga luha. Akong gipugan, mga palangga, pero lisod kay bugat na kaayo ang mga dagong. Ning ako mga mata. Mao nga ako na lang gibundak ang ako mga luha. Aron maulanan sila sa ilahang konsensya. Pagkalisod, pagkapait, pagkapait, pagkalisod. Pagkalisod ning balak. Mao nga, maayong hapon ninyong tanan, mga pala.